Ay, ikaw FW ka Syagala diha. Pareha bata nga na-experience og dili maayo amo, kanang mangtas nga amo. Tara, uban ko mag-ampo ta. Ang atong buhaton is iampo na lang nato itong mga amo nga dili maayong kinaiya, dili maayong batasan, kanang mangtas og mga batasan. Ato na lang ginang iduol sa Ginoo sa mga pag-ampo. Dali mag-ampo ta, sabi ko aron atong paibalo sa Ginoo nga atong mga petition, atong mga reklamo, atong mga paghangyo atong iduol sa Ginoo. Amahan nga langit nun, dalaygon ka na yung mata mga kagabion, Lord. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo sa mong kinabuhi, Lord. Salamat Ginoo na ikaw kanunay nagauban sa matag usa ka namo karong mga orasa, Lord. Thank you, O God, sa kusog nga imong gihatag gikan ka ganinang buntag hangtod karong mga orasa. Salamat Ginoo sa imong grasya ug pabor, Lord. Salamat usab Lord sa imong kinabuhi, Lord, nga palansang ka sa krus para sa among mga kalapasan, Lord. Salamat Ginoo nga ikaw Ginoo nag-offer sa imong life para kaming tanan maluwas, O God, ug hugasan na nga mo ang mga sala, Ginoo. Lord, I pray kinsa man ang akong mga kababayan, Lord, nga naa sa pikas nga screen, Lord God, kung niabot man niagi man ni sa ilang mga wall ang akong video, Ginoo, akong mga pag-ampo, Ginoo, tabangi kadtong mga kababayan ako, mga ka-OFW na ako, Lord, nga kana bang gimaltrato pud sa ilang amo, Ginoo, kanang wala gitrato ug maatarong sa ilang mga amo, Lord. Akong ginahangyo ikaw, Ginoo, nga i-comfort sila, Lord, ipaabot ang imong Ginoong gamhanan nga kamot, Lord, nga mo pikpik sa ilang mga abaga, mo gakos kanila, Ginoo, nga kanang okay lang ang tanan, Lord, na ka Ginoo, dili ug dili minimo pasaglan kaningon kasi imong pulong, Ginoo, nga ikaw among magtatabang, dili kami mahadlok sa unsa man ang arang mahimo sa tao kanamo, Ginoo, tungod kay naa ka, Lord, naa ka nga gamhanan nga Dios nga among gialagaran, Lord, kanang tanan, Ginoo, mga tao, Ginoo, no other name but the name of Jesus, Lord. Wala jud makalabaw sa imong pangalan, O God, Lord, mga tao lamang pud sila, Lord. Akong gina-rebuke ang buhat sa kaaway, Ginoo, nga mosakit sa matag usa nako ka mga kauban, mga ka-OFW, Lord, nga na-stress, Ginoo, sa mga amo katong mga gipang maltrato sa amo, Lord. Salamat, Ginoo, nga imo silang i-save, i-comfort sila, Ginoo, padali sila, Ginoo, og tabang, Ginoong Dios, nga aduna kay mga tao nga gamiton, Lord, nga matabangan sila, Ginoo, aron ma-rescue sila o kadong makauli sa Pilipinas nga safety, Lord, nga makauban nila ang ilang mga pamilya, Ginoo, nga samtang buhi pa sila, Lord. Ayo itugot, Lord, nga aduna na po'y muuli, Ginoo, nga nakasulod na sa kahon in the mighty name of Jesus, Lord. Salamat, Lord, nga imong bisitahon, Ginoo, ang matag-usan ako ka mga kababayan, mga ka-OFW, Ginoo, nga stress, depressed, Lord God. Salamat kay mo silang i-comfort, O God, in your mighty hands, O God. Salamat, Ginoo, kay ikaw ang among manluluwas, ikaw ang gamhanan nga Dios nga labaw sa tanan, Ginoo. Nga mo lamang buhaton, Ginoo, nga mosalig gyud mi diha kanimo mag-ampo mi sa kanunay nga ang imong tabang moabot gid sa matag usa ka namo, Ginoong Dios. Lord, salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong katubagan katong mga okay man ang ilang mga amo. Salamat, Lord, nga padayon ka, Ginoo, nga ilang mga amo, Ginoo, nga dili mausab, O God, o nga hangtod nga mahuman ang mga kontrata, Ginoo, nga makauli gid nga safety, Father God. Lord, thank you kaayo, Ginoo. Bisan pa man, Ginoo, sa mga sa mga balatian, Lord, katong adunay mga gipangmati sa lawas, Lord. Salamat kay ikaw magahatag og kaayuhan. Salamat ikaw magapaabot, Ginoo, og kaayuhan sa matag usa, Lord God. Salamat katong adunay mga pagkinahanglan, Father God, karong mga orasa, Lord. Salamat kay ikaw extend sa imong Ginoong grasya ug pabor, Lord, nga matagbo ma-provide ang ilang mga pagkinahanglan. Thank you kay sa imong pagkamaayo, Ginoo, ang tanan, Ginoo, akong mga pag-ampo kung ginasali ginatugyan di kanimo wala man ko kaila kung kinsa ang makakita ug makadungog niini makatan-aw nini nga video, O God, Lord, panalangini, Ginoo, nga mahimo ning makaabot, Ginoo, sa mga katawhan nimo, sa mga kaanakan nimo, Lord, o sa mga kapwa na akong mga OFW nga nawad-an nagpaglaom, Ginoo, nga makabaton sila, Ginoo, kanang kusog, Ginoo, nga moasdang sa tanang mga pagsulay, sa tanang mga kalisod nga among na-encounter, Ginoo, samtang nanarbaho nining na
diri sa abroad Ginoo. Salamat Lord nga i-sustain nimo ilang kusog ilaha Ginoo adlaw-adlaw Ginoo nga pakigbugno sa trabaho Ginoo. Lord, salamat Lord. Salamat sa imong Ginoong comfort sa matag usa. Salamat Lord Jesus nga ikaw gyud magaproteksyon Ginoo sa matag usa kanamo Ginoo. Dalaygon ka Ginoo katong nawad-an nagpaglaom, na depress na Ginoo. Salamat Lord nga comfort nimo sila Ginoo Lord God. Salamat Ginoo ingon mangkalod sa imong pulong Ginoo ingon ka sa Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, plans to prosper you, plans to give you hope, O God. Salamat Ginoo nga dili jud nimo mibiyaan, dili mi nimo pasagdan O God. Lord, salamat kaayo sa imong pagkamaayo, salamat sa imong pagabuhaton ug salamat sa katubagan nining tanan. Dalaygon ka in the mighty name of Jesus Christ and Lord. Bless my friends O God out there. Lord nga mahimong mapanalanginan sila niini mga pag-ampo Ginoo. Sama ka nako Lord. Makabaton pud sila og personal nga relasyon diha kanimo Ginoo. Makabaton mig dakong pagsalig, pagtuo Lord nga dili gid minimo biyaan, dili minimo pasagdan. Dalaygon ka in the mighty name of Jesus Christ and Lord. Amen.